Hitsas na ang pagpangandam sa mga simbahan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinialang sa ipahigayong simbang gabi o sa Misa de Gallo. Mga health protocols hugot nga ipatuman sa mga simbahan. Si Luan Mirundina sa report. Sugod karong kadlawon, ipatuma na sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang temporary adjustment sa curfew aron makatambong ang tanan sa siyam kaadlaw nga Misa de Gallo. Kay alas 4:30 man magsugod ang misa. Gi-adjust ang curfew hours gikan sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Ubos sa gipatumang adjustment sa curfew, tugutan na usab ang mga batang nanag-edad og 15 anyos pa ubos nga makakuyog sa ilang mga ginikanan sa pagsimba. Apan ganiha, naabdan sa RTV Balitang Bisdak nga ubay-ubay na sa mga ginikanan ang nanagda sa ilang mga anak ug misuway pagsulod sa simbahan sa Birhen sa Regla apan wa sila tuguting makasud. Usa kanila si Catherine Sepe, kansang kamagwang ang anak, nagsaulog sa iyang birthday karong adlaw. Birthday nilang duha. Kani 15 ya, 17 man ba mo rang itingob nga makadagkot lang para sa mga bata ba. Kay wala man tuguting makasulod, nagpuli-puli na lang sila sa iyang bana pagsulod sa simbahan aron makapanagkot. Kung makadagkot na sila, mo gawas na gid sila, no? Kay mao man atong balag karon nga ginadili pa karod kaning mga bata nga mosulod sa atong simbahan. Sa mga dili makasimba sa Misa de Gallo karong kadlawon, magsugod na ang simbang gabi karong alas 7 sa gabi. Busa ang mga simbahan nangandam na sa ipatuman nga mga health protocols sama sa 50% capacity lang sa mga pasudlon. Diri sa atong simbahan, it's almost 800 ang ma-occupy, apil lang sa gawas. Nagbutang na usab sila og dugang mga dekorasyon ug nagdisinfect. May giandam na usab nga mga lingkuranan alang sa mga manimbahay nga dili makasulod. Aron mapatuman ang physical distancing sulod sa simbahan, kini dinhing auditorium ang magsilbing extension o laing venue atol sa ipahigayong Misa de Gallo. Butangan kini dinhi og widescreen ug mga lingkuranan. Aduna kini 250 seating capacity. Gawa sa mga simbahan, may ipahigayon usab nga misa sa mga barangay gym. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.